Guys, amot lang kung gusto pa ba ko lami pa ba isulti og good morning, pero pasaylua ko ninyo daan karon ha, mananghid lang ko sa inyo daan. Di ko gusto manulong pero naagi mga bayot nga hilas kes tanan ba kumaasta murag KUAN. Guys, nanakos Philips guys. Diyan tag masakpan ko ning bayot karon din ba? Kaya para mahawasan nagigkus akong KUAN. Ambay. Hoy! Hoy, waa ka ba? Sa problema ko. Kung saan problema doon sa ako, ha? Diyan ano, kung KUAN man ka. Sa pagtunin mo sa ako, ha? No, karon, nari mga bayot, bayot, karon lang. Ano, sa pagtunin mo nga KUAN, ha? Kaminus ka na ko la? Wala ko na kami no sa imo na sobra anak ka. Kasi gusto, giunsa to lang ka, ganun inanaon mo Kasi ko mo. sa ako, ha? Sobra na kay ka. Ako na naon sa imong mga vlog-vlog, ha? Dili ka maging-ana la. Kay kipakablo ka, sukad pa ka sa una, gipalanggat ka, pero ganun inaniyon mo ko ni mo. Hoy, kung labot kay ano, di ba nag-uban mo sa kuyap? Hoy, buang! Ayaw ko yung nana kasi Trisha to! Dili si Trisha, sa una pa si Trisha. Ayaw ko yung nana. Litsi kang bayota ka. Nga ano lugar? Ano man? Nga Frank naman eh! It's a prank! Huwag ka maiwan namin mga lingap. Good morning! Good morning, Philippines! Hello world, of course, hello Kitty! Mwah, mwah, mwah!